hilin eh. Nawag na eh. Pwede na kayo. Pwede na makabunga. Mana? Ayos. Ayos. Mana? Apa? Ikaw. Hi, good morning. Madung buntag. Madung buntag sa tibok kalibutan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa grasya. Nakarong adlaw naglurat paghang mata nagatubang ko sa tubangan bitaw. Good morning. Good morning sa tanan, katungtas gawas ug asa dapit sa kalibutan, madung buntag dinjong tanan. Nagpus na tubangan di ay karon di ay nagkaridi na niyang dilimugan. O kabajugan niyang sa do kay lubat ang cellphone. Napitan ito na nakaputos na kong sugod, dapat yung pustulo na. Ito ko kabajugan niya kay dahil sounds kasag kay bawa naman siguro mo ma-edit ko kay bawa mo edit. Malong karon ako nag hindi putos. Kan hindi na magana, ano sa diskuan, alis siya. Dinumugan nga natural, di naingon nga na ibang dinumugan bitaw nga na ipang sagol-sagol. May mga patubo. Kani, maligi pangitain ng pransing. Ang mama, aning mamamining hinumo ay patod dinumugan. Ang ibang dinumugan nga kuan lundon saging gamay ray bagas kani faktor jud ni. Katuning comment na nga giningan nga gihid daw na kung siya ganahan ko sa dinumugan magsuway sa naghimo dali ra di mo on. Bisag wa mo lusong mahimuran nindo among istoryahan kaning saging kada bitong anas merkado kada nay daghan na kadong anas tindag saging nga daghan kadong saging nga lata na basta lata na ni sa kado pwede ra nimong dagdag og kutsara tapos na dito ni Cagayan pwede ta pa yung bata barato mo kong saging sa Cagayan magkalata unang kalang nas gawas o asa napit na gustong musuhay og dinumugan dali ra ni dugdug na ni mo nung imong saging sa kutsaran sa ihalo to imong pinagaling nga bugas o na kay namo widaghang nangutana ang saan ko pag dinumugan dinumugan natural bugas ra og saging kanang ubang dinumugan bitangan nila patubo. Patubo man gihapon ni bisag way patubo kay ag bugas. Labi lagi bugas pagaling nga puwa. Morning. Kuan. Ano mo biniingon ha nga ang saan pagluto. Simple lang yung dinumugan. Way nagturo na daling dinumugan, wa koy gisundugan metro ko sa Cagayan sa una. Malagi itong bratong saging, dagdag ko na ng saging sa kutsara, madurog naman na. Bisa ka ng saging bitaw nga green. Sagaran sa Cagayan daghan. Pwede pod na. Hindi na ka magkinang naglusong. Ikaling lusong karon pangitaan mo ng lusong tagsara mo na apay lusong sa mga karaan.
Kung anong kasimpulan ng dumugan. Dumog ko kada may saging gamay tiwason salin sa order gas kuan pista. Kay magtanong man ta kurog kuan mulang huy sa do. Sayang man pud yung saging. Hindi ako magtanong magbulang huy ang kuan. Kaya dami ko guna-gunahan datos kuan kahapon ubos sa ang balakusan. Pakitaan doon sa ang tamna nag-usab bulang huy kay madulaman ang adlaw gani pa ko rin tambay-tambay na ang madaw daw tsaka itong nagsigiglan tao sa hangkuan si pahimang no mag-amping ko ng kaunay dahil salamat katong to sa Switzerland. Kamusta naman kaniya madam? Nag-actin ko kabalaka kay wala nang pasupaw mag-online pero nakasimana sakat ko ni uli dari. Ang katangan lang gizahang kuan channel wala na may upload. Yung chat ko sang igsuon Hermelita ang iinan nga ato asa daging na siya nga Domingo ko nang atoon dito sa igahang ipayan baw nga no wa naman maka-online wa naman saka problema so pasigsig sa kung sa to apit ako na magputos sige jawit ko labong wapay kuan wapay matugtog. Papos na tayo nagagawas kayo sa dupa. Basta tayo nagagawas kayo sa dupa. Malakalugar ko dito. Dawit-dawit. Pinapatugtog sa ato ba ubos aglimo ko na ron si nawag chat out de ko dihan nila ni kuan dasal sa Cortis nila ni Squadro Gaga nila ni Ma'am Liba nakita man medias kuan nakita medias 26 dito ila sa Odioy Vice Mayor sa Cortis nakita mi yarag din mo gan katuloy kaan pagpista ani si Rasmiri Ray Akansi kay Rasmiri taman ras lang tao kay arang magkatawanan arang magka dagaton sa kaabot og Alicia sa nasakda na sa Gaga o sa kahits kay di madot si Jagmang suka taman sa kaikag kabuhiyon ko siya magbiyahig lado sa kaarig Alicia wala kita sa farm ni kuan Rodioy bakod na rin kay kuan makatong nangka subscribe day mo sa channel ni Herlin na napoy channel Herlin Inday Herlin
insert dito Rosemary gabi di ko no ma-search ba pang insert yun sa ato siguro saan pag di ka ka-search basta di ka mo-subscribe. Subscribe ka o na Rosemary sa ka makakitas ko ani Herlin isang pajag. Pa-subscribe din ninyo channel sa kinamahuran ng bunso. Hana na po siya mag-YouTube ko no. Kay wa makatambay na gali siya di makanahana gimuan sang floor og kuan. Gimuan sang floor mi og kuan channel. Inday Herlin. Na karigin din umagan. Putos. Okay ba pila ni kabuok. Kaya po ko andali kanang turon nga saging. Na ang kita ninyo, ug pa ko nagputos og dinumagan karon, dahin ta ko. Kay danhin mo ko gahapon hinay-hinay. Salamat sa Ginoo. Kanang ubos ang bulango dan pa lang asibadan og hala pa lang tamlag usab. Kay dalis do. Naman mo na kuan kay arang bagaan mo ko gandali na wala mo ko ilaing ikapa atong gahapon nakasuho ko hapdira pod. Hinay kaning dali dakog na pay medisina pod din tag medisinahan na. Dapat may medisina man nang hinay laman man kaning daning hindo-hindo na anang tamang bulangon isang palis. Naghuman og kaluto itong hangkuan lumugan o di pa so init dana kunsa magtanom kunsa umuy ano man hinay kay naisyuhan na raba ko chismis na raba ko kuan mga marites chismis na ko sa mga marites o de ko nung nagniwang na kuno ko pag maado nagniwang na kuno ko kay cancer na wa man ko na sakit na nang ila kong chismis di pa ko muriak o cancer ginura ko inasayod pag diraman na sila kung sa istorya bahin sa sakit ginura din nasayod sa tanan daghang salamat naman Ginoo daghang salamat Lord sa izahang mga istorya bahin na kay bawa na ka Lord kinsa sila basta ako dito po di po masakit di po ko nila mangaway di po ko mangunsa nila basta ang giampos Ginoo nga sila ay nasayod sang balatian sila pa nasayod sa ko padung yun ay nasayod sa tanan bahala ng mga marites dias mga daplin saan ta man ug natay balatian pero ug natay balatian di po ta magpalabig lubog-lubog samot tagingnan ta og kuan ug niwang manggaling ko kay nausab naman naghang kuasang pagkaon mo nang sila nang niwang ko tinga sila naniwang di pa ko tinuod gamay-gamay ko tungod tong sa katong pagka-admit nang kaduha na ka-admit kay sa pagkaon ni nga sa pagkaon nga pinili na pero ginuray na sayod kanang mga marites diha sila ra pinasayod sa ilang pang marites salamat laman Ginoo daghang salamat Lord nga nakatubang pa ko sa tubangan ninyo sa mga malumong kasing-kasing labi lang to sa gawas di naman to sa tagsaon salamat ko ninyo sa pagsuporta way puas sa pagsuporta ninyo namo sa mong pamilya. Salamat Lord, ikaw ni bahala nilang tanan. Na mga marites makatawal jud ko yung marites ko nila. Abot na suntaga ang ilang marites. Grabe. Grabe din yung mga marites din. Bahala na sila. Si Mama Alice may una nakasagap. Kasi si Mama Alice nga tuban sa og kuan. Yung taga, di ba itong tayo mga nilakaw ko. Pag uli na hangin akong gingaris bahay. O bisa itong nakasubaybay sa vlog ni Mama Alice, hindi akong giingnan nga kuan, dada po ko yung bisita gabi nagpahibaw po nga mo ni Mona. Ang dagang salamat Lord gihapon nga lagay po ko sa tubangan ako sa tubangan sa mga tanom bitaw
Lingaw-lingaw ba lang, bisag marites na. Na ako'y remembrance nga mga marites diha. Shout out ko sa tanang mga marites, bahin sa kahimtang. Kaya salamat di ay ninyo. Kaya bisag ng atubang, kaya pong atubang, madura demo sa atubangan. Okay ra, ginuray na sayod. Uy, nalimtan naghang dinungag na sa nakaron. Napagtong ng karong dinungag na suman. Tarawon sa na dinungag. Ito bida ko sa gawas. Tarawon na ho. Padi ay. Kung nasunog na.